sa mga balita sa SAYRI 47. Mayor Mike Rama, mihimog kausaban siyang kamanduan nga dili na kinanglan ang pagsulob sa face mask. Magpanaygon, dili badungon sa kapulisan sa Cebu City hangtod nga wala pa'y kamanduan ang City Hall. Kapulisan, uyon sa planong adto na himuon ang sinulog sa South Road Properties. Kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi, adto na ay person of interest sa pag-ambush ni Attorney Karen Gonzalez. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot atong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mabalita ug opinyon. Ako si Danica Cabalies. Kini ang SAYRI 47. Og karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, Cebu City Mayor Michael Rama nihimo og kausaban sa Executive Order Number 5 niining non-obligatory nga pagsulob og face mask. Gipaubos og trial og observation gikan sa September hangtod sa Disyembre 31 ning tuiga. Gani, kung doon ay pagsaka sa kaso sa COVID-19, ibalik ang mandatory nga pagsulob sa face mask bisan sa mga open nga mga lugar. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Nihimo og pipila ka mga kausaban sa iyang Executive Order Number 5 si Cebu City Mayor Michael Rama dinhi iha kining gipahibaw aton sa flag raising sa mga kawanig opisyales sa Cebu City Hall ganihang buntag. Kay numduman sa miaging semana si Mayor Rama ni pagawas og Executive Order Number 5 nga non-obligatory na ang pagsulob og face mask sa syudad sa Cebu ilabi na sa open spaces. Ang maong Executive Order ni Rama miani og nagkalain-laing reaksyon sa mga stakeholders sama sa Department of Health nga mibutyag gamatod pa wala sila gikonsulta sa Cebu City Government labot sa maong desisyon. Gitubag kini ni Rama nga matod pa dili na kinahanglan pa konsultahon ang DOH labot ni ini gani gibarugan niya ang ihang desisyon nga magpadayon ang implementasyon sa Executive Order Number 5. Apan, karong adlaw ang ipirmahan ni Ramang Executive Order Number 6 nga naglangkob sa supplementary provisions sa EO Number 5 diin ang iyang tigpamaba na si Carla Paula Henry mao ni basa sa unod sa EO Number 6. Nakalatid sa EO Number 6 ang mga amendments sama sa trial and observation period sa non-obligatory nga pagsulubog face mask sa syudad ilabi na sa open spaces. Ang trial and observation period nagsugod nitong September 1, 2022 hantod sa December 31, 2022. Naasab sa EO Number 6 nga ibalik ang mandatory nga pagsulubog face mask bisan pa sa open spaces kung ang syudad sa Cebu makasinating surge sa COVID-19 cases. Now therefore, I, Michael Lopez Rama, City Mayor of the City of Cebu, by virtue of the powers vested in me by law, do hereby, Section 1, Period of Activity of Executive Order Number 5, Trial Period. The period of activity of the Executive Order Number 5 entitled Declaring the Use of Face Mask Within the Territorial Jurisdiction of the City of Cebu as non-obligatory but a measure of individual self-preservation and protection shall be from September 1, 2022 until December 31, 2022. The same period is hereby referred to as the trial and observation period. Section 2, automatic lifting. In case of surge of the number of COVID-19 infection in the city of Cebu, as verified by the pertinent, indicative, reliable, and official data of the government in coordination with other institutions, this executive order shall be automatically lifted and the use and wearing of face mask will automatically be mandatory upon all persons. Ang Cebu City dili may unang local government unit nga nitangtang sa mandatory use of face mask sa mga open and well-ventilated
affected areas. Niatong buwan sa Hunyo ang Cebu Provincial Government nihimo usab sa mga kontrobersyal nga lakang nga nakaani sa buong mga nagkalaing-laing reaksyon o diskusyon o gani dunay tensyon nga nahitabo tali sa kadaguan sa Kapitolyo o sa National Government. Desime Padilla, CCTN News. Face mask ordinance sa siyudad sa Mandawi, magpabilin una human nga wala matud pa miuyo ng ilang local health board. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Giauhag sa siyudad sa Mandawi ang mga residente niini o guban pang individual nga moagi o mobisita sa dakbayan nga kanunay magsulob sa ilang face mask. Matud ni Mayor Jonas Cortez nga epektibo paghihapon ang City Ordinance No. 15-2020-1531. Ubos sa face mask ordinance, makamulta og 5,000 piso si bisan kinsa nga individual nga masakpan nga wala magsulob og face mask sa pampublikong lugar sa dakbayan. Matud ni Cortez nga wala siya problema sa paglibkas sa mandatory nga pagsulob og face mask sa open spaces sa Cebu City apan gilikayan lang sa syudad ang posibleng pagsaka pagbalik sa COVID-19 cases. Ang mayor niingon nga kiniusab ang suhestyon sa local health board. Well, once makuha na gitang sa COVID, no? Nga unpredictable pagyugayo, we cannot afford nga makuha ang Mandawi. No? Gamble ta, we will take chances. Considering ang dengue, na pa'y mga daghan kay factors nga atong i-consider nga. Matud ni ini nga malibkas lang ang mandatory wearing of face mask policy sa dakbayan kung ma-amend ang ordinansa. Si Consel ni Risa Son Ruiz, chairman sa Committee on Health niingon nga sa pagkakaroon, wala pa'y plano ang City Council sa pag-amend sa ordinansa. Wala lang. Wala lang usa. Dili lang. Dili lang sa ta manghilabot. Okay, para nako. Ato lang yung kung ano na ang DILG o sa DOH ba? O sa ilang final nga say. Anyway, si President BBM, kung ano man sa siya. Until the end of the year, matay ko yung sultino. Sa kasamtangan, giawhag ang mga residente nga magpabakuna sa booster shot. Mary Rose Sagarino, CCTN News. House-to-house nga vaccination batok sa COVID-19 giplanuhan sa Department of Health diha sa diri sa dakbayan sa Sugbo. Kinaaron mas musaka pa ang ihap sa magpabakuna ilabi na nga adunay booster shot. Hangtod karon minus paghihapon kaayo ang nagpabakuna. Ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Gibutiyag ni Dr. Jeffrey Ibones, Pangulo sa Cebu City Health Department, nga nagplano sila nga dadun na yun sa mga kabalayan ang pagpabakuna kontra COVID-19. Pasabot ni ini, inigadto nila sa mga kabalayan kung musugot sa hangyo nga sila bakunahan kontra COVID-19, diha-diha dayon himo ang pagpamakuna sa COVID-19 vaccine. Lahi kini sa tuktok bakuna nga una nilang gihimo kaysa tuktok bakuna mo ato sa mga barangay. Awhagon ang mga residente nga mo ato sa vaccination site nga naarasab sa barangay. Partner sa Cebu City Health Department sa Maong Lakang, ang Department of Health Central Visayas, ingon man ang Department of Interior and Local Government kung DILG. Kaya ato na gid sila magbuhat na gid ang team nga example sa Gilma 55 nga usuri gud ganiron gud no kaning sitio ganiron gid ato para makuha gid ato tanan ato na lang gibuhat good ang wala na rutina sa kantong kuan katong gikan kay dili man daghan og tawo ang Cebu City Health Department sigon ni Dr. Ibones ang buhato nila hayad dunay fixed vaccination site sa syudad nga dili na kayo nagsaon og daghang tawo ang isira aron ang mga tawo nga gi-assign sa maong site mao ibutang sa tingwa nila nga house to house vaccination. Sa pangutana kung pila ka team ang himuon sa Cebu City Health Department, si Ibones miasoy nga tan-awon pa nila kung pila ka tawo ang nahibilin una makasuti kung pila ka team ang maporma nila. Hatagan og pagtagad sa Cebu City Health Department ang paghatag og booster shot sa COVID-19 vaccine kay hantud ron menos pa ang nikuha ni ini itandi sa primary doses nga nakuha na ang target. Sa dato sa Cebu City Health Department,
naa pa lang sa 178,474 ang nakadawat sa first dose sa booster shot ug naa pa sa 23,638 ang nagpa second dose sa booster shot sa mga hamtong samtang sa 12 years old to 17 years old naa pa lang sa 3,888 ang nagpa first dose sa booster shot. Hingusgan gyud sa Cebu City Health Department ang paghatag og booster shot sa 12 anyos ngadto sa 17 anyos ilabi na nga sa buwan sa Nobyembre mag full face to face classes na. Dili ra man tingali ang Cebu City if you search the news po, no? I think nationwide man itiya ang pag ubos sa mga kuan na to pagbakuna una ang ato ang kuan wala naman ta pag mandatory gyud dapat na dili pa sa una nga tanaw nang ilang box card una ta mosulod sa ani mga establishment kunya ang mga tao sa ni kumpiyansa sa ng uban brekan pa nila nga adili nagikinanglan o sa dinas mga rason nga nung gamay na kitang turn out but despite ana no na amang gihapon pero gamay ra. Gihulagway ni Dr. Ibones nga dako og tabang nga incentivize pagbalik ang vaccination sa syudad aron maaghat ang mga tawo nga sila magpabakuna kontra COVID-19. Hinuon, giklaro ni Dr. Ibones nga isugyot pa nila kini kang Cebu City Mayor Michael Rama ug nagtuo si Ibones nga oyunan kini sa mayor ilabi na nga ang mando sa national government nga mas himusgan pagyud ang pagpabakuna kontra COVID-19. Desme Padilla, CCTV News. Gobernador Gwendolyn Garcia makikita una sa mga managlahing ahensya sa gobyerno. Una pa ipatuman ang planong pagpalapad sa Executive Order No. 16 sa probinsya sa Sugbo. Matod niya, gitun-an pa ang posibilidad nga himong optional usab ang paggamit sa face mask ngadto sa indoor areas. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Gibutyag ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa nakalabay niyang press conference nga palapdan ang iyang Executive Order No. 16 nga mao ang optional nga paggamit sa face mask sa probinsya sa Sugbo. Kung kaniadto nga sa hawan lang nga lugar, plano karon ni Garcia nga ilakip ang indoor areas. Ang optional nga paggamit nini, di aircon man o dili. Nahibawaan nga niya itong Agosto, gihimo ng optional sa nasod nga Singapore ang paggamit sa face mask sa sulod man o sa gawas. Apan kinahanglan kining isulob sa sulod mismo sa public transport vehicles, ingon man sa tambalanan. Maong gikonsiderar ni Garcia ang maong lakang. And I do plan to take into consideration the very, very sane, sensible, logical, and pro-people face mask policy of Singapore, headed by its Prime Minister Lee Hsien Loong. Samtang gitun-an sa gobernador ang maong lakang, makikita usab kini sa mga kadagkuan sa ahensya sa gobyerno aron mahanay ang mamahimong guidelines niini. Kini sama lang sa mga rehiyonal nga buhatan sa DOH, DOT, DTI ug ubang sektor nga malambigit unya sa maong pulisiya. Gawa sa probinsya sa Sugbo. So sa mga lakang ang gibuhat karon sa dakbayan sa Sugbo ug lauman nga pagasundan kini sa Mandawi City ug sa Lapu-Lapu City. Maong alang ni Garcia, kinahanglang mamahimong modelo ang Sugbo kung hisgutan ang COVID response. Sanglit gihimo nilang hinagiban ang local autonomy nga may nakalatid sa Local Government Code sa nasod. It will be a model because we have so far since this pandemic began, we have so far always initiated forward-looking measures which after all, on hindsight, have been proven right. Base sa dato sa Department of Health 7 niyatong Agosto 14 ngadto na sa 20, anaa sa 672 ang newly reported cases sa COVID-19 diin, 12 ang namatay. Gian Navarro, CCTN News. Pagpanaygon sa kabalayan mahimong tugutan samtang wa pay lagda gikan sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga magdili niini. Apan ang pagpanaygon sa mga bata sa mga sakyanan diha sa kadalanan hugot nga idili. Ang kasayuran atong sayran ihatod ni Arnold Bustamante.
Mahimura nga makapanayngon ang mga managunay sa mga kabalayan sa sunod sa sugbuning nagsingabot ang Kapaskuhan. Sigun sa kapulisan, samtang wala pa'y langda nga nagdilinini. Mato ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Magatangay, Information Officer sa Cebu City Police Office, nga wala'y balaod nga nagdili sa pagpanayngon bisan pa man. Ngauna sila nga giaw hagator sa pagsulbong sa coronavirus duha katuig ang nakalabay, nga dili lang una nila kinibuhaton. Karon nga giluagan na ang restriction sa sunod sa sugbo, dili na sila pungan. Apan kinahanglan nga tuwano nini ang health protocol, sama sa pagsulob ganunay sa face mask bisan pa man nga wala na pugsa ang katawhan nga musuot ini kung naa sila sa gawas. Gipasabot ni Magatangay nga naa pa ang virus o kinahanglan nga mag-amping usab aga mga managunay sa pamasin nga sila aga magatakod o magkaha. Sila ang matakdan kung nga mo kumpiyansa. Well, wala man gid na to nagi gibawal no ang curling same for those times nga naagitay strict enforcement during our COVID-19 protocols. It has been our tradition, but let us be prudent in doing such activities that no harm will befall on the individuals doing that, and you will not also offend people na who are, you know, very much strict with their health protocols as well. No, so magsinabtan na ita. Aman hugot usab nila nga idili ang pagpanaygon sa mga bata sa mga sakyanan nga naghatag usab og kapeligro silang kaugalingon. Kundo na sila marawat nga impormasyon gikan sa publiko labot sa pagpanaygon sa mga bata, ila kining riskyuhon og kung masuta nga dunay hamtong nga nagsugo, mahimong sila ang pasakaan og kaso. Well, that is definitely a no-no, no? If ever you have that kind of experience, please call your local police immediately so that we will be able to rescue those kids away from the risk, no? And also, we will be conducting arrest on those adults that allow such activities to happen. Again, dili ni namo mabantayan ang tanan nga mga iskina diri sa Cebu City. Thus, we need everyone's cooperation. Sulod sa Bermans, gihugtan pa sa kapulisan sa sunod ang ilang pagbantay na dali masudlan sa mga kriminal gikan sa nagkalainlaing lugar sa Pilipinas. Gibutiag ni Makatangay nga sugad gibuksan ang turismo sa Sugbo, ilan ang ipatawag ang tanang security officers aron mo abag kanila sa pagpaniid bisan unsang nga krimen sama sa illegal nga drugas o gubang matang sa krimen nga mahimong mahitabo sa sunod. So your police is trying to come up with strategies to prevent these crimes from happening. Okay, so we want everyone to trust your police, cooperate with your police with providing information. Giyawag usab sa kapulisan ng publiko nga kung ano rin mabantayan silang palibot, labing maayo nga mutawag dayon sa kapulisan aron mahatagan nila kini og dinalian nga pagdagan. Arnold Bustamante, CCTV News. Musunod, kapulisan uyon sa plano nga adto na himuon ang sinulog sa South Road Properties. Kana ug uban pa mga balita sa pagbalik sa SAYRI 47. Balik sa ato mga balita, Mandawi City Housing Urban and Development Office ni paigayon og clearing operation sud sa karaang Mandawi City Public Market kaganinang buntag. 14 ka pamilya sa informal settlers gipapauli sa ilang tagsa-tagsa ka Pinoy-anan. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Gihawanan kaganinang buntag sa mga sakop sa Housing Urban and Development Office ang sud sa karaang Mandawi City Public Market. Giguba usab nila ang mga karaang stalls nga gipuy-an sa informal settlers sud sa karaang edipisyo nga nahimutang sa luyo nga bahin sa Mandawi City Cultural and Sports Complex. 14 ka mga pamilya ang gipapauli sa ilang karaang Pinoy-anan sa syudad sa Lapu-Lapu o guban pang lugar sa lalawigan sa Sugbo. Matud ni Cesar Elianan, pangu sa Hudo Demolition Team, nga ang maong pamilya na expose sa peligro tungod kay ang karaang merkado na daot pag-ayo sa magnitude 7.2 nga linog ni adtong Oktubre 15, tuig 2013. Mag-all-out na sila din yung area kay delikado kay sa structure. Kay si Bako doon na niya yung lusog ba, magbuba niya din yung kalit. So muna na kahibaw na ni sila, kay dagaan na ni sila mga pinaka-days. Si Simeon Ribada, lumad nga taga-isla sa Bantayan o usa sa mga nagpuyo sa merkado, ang nabalaka sa ilang panginabuhian. Matod ni ini nga nabuhi sila sa iyang pamilya sa pagpamaligya og sigarilyo sa kadalanan sa Mandawi. Dito daw ibalik na mga dito way pumortahan nya layong balik sa bugas usa man ka mga tawo.
Panginabuhi ang adrin na tita. Mm, yeah, yeah, yeah. Oh, sa panginabuhi niya, sir. Ha? Ako'y panginabuhi dire. Morang sotin ang sigarilyo, mga kasibugas. Ma, ang sotin ang sigarilyo. Ikaduha na kining higayon nga nag-clearing operation ang hudo sa merkado. Una ni Atong Tuig 2019. Ang hudo, nagbutang na og karatula sa haligi sa merkado, nga dili na papuy-an og informal settlers. Matod ni Ilyanan nga magbutang sila og JASO personnel aron sa pagbantay sa edipisyo. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Gitunol na ang Sugbo negosyo cards ngadto sa tanang mga beneficiaries sa managlahing distrito sa probinsya sa Sugbo. Alang sa lainghog na sa maong proyekto, gisiguro sa mga board members nga mapalambo ang negosyo sa mga nakadawat niini. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Gipang apod-apod na ang mga Sugbo negosyo cards ngadto sa tanang mga beneficiaryo sa matag distrito sa Sugbo alang sa ikaduhang round niini. Gisugdan ang distribution sukad sa nanglabay ng mga semana o gipasiugdahan kini sa mga board members gikan sa managlahing distrito. Nakahigayon si Vice Gobernador Hilario Junjun Davide III sa formal nga pagtunol ngadto sa mga kwalipikadong beneficiaries kinsang naninguhang mapalambo ang ilang negosyo. Matod ni Bukal Glenn Anthony Soko, kinsang chairman sa Committee on Commerce and Industry nga atol sa distribution sa Sugbo negosyo cards, miyatag og seminar ang mga kadagkuan sa Department of Trade and Industry, Cebu Province. Kini aron masabtan sa mga beneficiaries unsaon pagpalambo sa ilang negosyo kon entrepreneurial development. Kay ang tuyo sa nato nini is that ma-enhance ang landscape sa probinsya sa Sugbo. Kay ang businesses nga atong gipamili are the ones nga katusang mga visible, no, lakaron mahimutang sa kilid sa mga kadalanan, then makita na ka. Ang matag beneficiary sa round tuning programa ha, adunay 10,000 pesos nga cards nga gamiton aron igasto sa ilang negosyo. Maong yatagan sila og usa ka buwan aron i-upgrade o palambuon ang ilang panginabuian ug subayon kini mismo sa mga board members. Kini aron makapili sila kung kinsa man ang ilang inominate isip district winners nga may magsangka na unya sa maabot nga panahon. Tabangan sa dinamo kami mga board members, ang vice governor, uban man sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry, tabangan sa dinamo ning atong mga negosyante. Tuyong ikahin ang kapitolyo o usa ka gatos ka milyon ka pesos alang sa Sugbo negosyo round 2 nga kompetisyon usab sa mga promising nga negosyo sa probinsya. Agi kini og pagtabang nga makabangon na usab ang mga panginabuyan human ay aguman ang economic crisis nga dala sa COVID-19 pandemic. Gian Navarro, CCTN News. Sa laing balita, kagamanan sa lungsod sa Cordoba mutanyag og libreng sakay ngadto sa ilang mga konstituwente nga mas stranded diha sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Duha ka mga shuttle service ng mga bus ang ilang i-deploy sa lungsod gikan sa alas 5 sa hapon hangtod na sa alas 7 sa gabi. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Inso. Mutanyag ang lungsod sa Cordova og libreng sakay ngadto sa ilang mga konstituwente nga mas stranded sa siyudad sa Lapu-Lapu panahon sa kahaponon o kagabion. Kini mag-anunsyo ni Mayor Cesar De Dois Juan human nga iyang nakita ang taas nga linya sa mga Cordovan homes nga mag-atang o jeep o tricycle nga kasakyan. Mato ni Juan nga duha ka mga shuttle service buses ang i-deploy sa lungsod aron mohakot og mga pasahero gikan sa siyudad sa Lapu-Lapu paingon sa Cordova gikan sa alas 5 sa hapon ngadto na sa alas 7 sa gabi. Ang adito sa Lapu-Lapu atbang sa Central School gikan sa alas 5 hangtod sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 7 sa gabi dunay mukuha ninyo aron mauli mo sa Cordoba. Libre ni gihatag ni nga tabang sa munisipyo, wala mo'y bayad. Giklaro hinon sa mayor nga mga taga Cordova lang ang ilang hatagang prioridad nga makasakay sa maong mga buses. Gawas nini, dili usab muhunong ang maong mga buses sa mga barangay sa siyudad sa Lapu-Lapu. Di nang unang bus stop nini at na sa barangay Pilupog sa maong lungsod. Ang kasignay manakay nga mga tagababag kay naapil dito og linya, no, mga tagababag o uban pang duol-duol sa Cordova, ayaw lang taon mo og apil og sakay. Kay bisag unsaon ninyo tuktok nga mohunong dito sa inyo ha,
dili kabaw mo break ang amuang sakyanan din ha. Mulahos yun ang first nga hunong adto sa Pilipon. Iklaro sab ni Swan nga dili nila buot nga makikompetensya nga sa mga public utility vehicle drivers tungod kay gusto lang nila nga mutabang sa paghakot sa mga pasero nga mas stranded gawas nini. Dili usab nila pabiyahion ang mga base sa laing mga oras. Fudge Anthony Inso, CCTN News. Mahimong makasalmod sa raffle draw ang kapin 1,800 ka mga online voters ato sa Pasigarbo sa 2022 sa miaging semana. Matod ni Gobernador Gwendolyn Garcia, ngang maong ihap sa online voters na kahigayon sa pagbutar sa mga contingents gikan sa pagsugod hangtod sa pagtapos sa kompetisyon. Gikatakdang bulahon ang mga mananaog karong Setyembre 12, Lunes sa gabi sa Kapitolyo. Gawa sa bagong sakyanan, makadawat usab ang mga mabunutang mananaog og cellphone, sa tablet og laptop. Gilusad sa Kapitolyo ang online voting sa Pasigarbo sa Sugbo diin ang mga nananaw mahimong makabutar kinsang contingent ang adunay mas maayo nga performance. So that you will be able to at least even if you don't get the grand prize which is the Toyota Hilux, at least there is some consolation prize. That will be on the 12th of September at 6 o'clock in the evening at the Capitol Social Hall. Human sa duha ka tuig, dibalik na og gisalmutan ang Penitential Walk with Mary sa gatosan ka mga deboto nga nanukad sa Puente Osmeña Circle o Osmeña Boulevard kagahapon sayo sa buntag. Kininunot usab sa tinuig nga commemoration sa Nativity sa Blessed Virgin Mary. Mapasalamaton ang mga deboto nga tungod kay human sa duha ka tuig nakagawas na og nakasalmot na usab sila sa prosesyon sa kadlawon. Kini gisugdan sa misa sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu nga gipanguluhan ni Father Christian Sambahon. Musunod, kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi, aduna na person of interest sa pag-ambush kang attorney Karen Gonzalez. Kana ug uban pa mga balita sa pagbalik sa SAYRI 48. Balik sa atong mga balita, Mandawi City Police Office aduna nay na ila nga person of interest sa pag-ambush kang attorney Karen Quinanula Gonzalez ug ang iyang 19 anyos nga anak sa Barangay Tipulo niadtong Huwebes sa miaging semana. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Naanay giila nga person of interest ang Mandawi City Police Office sa pag-ambush kang attorney Karen Quinanula Gonzalez ug iyang 19 anyos nga anak sa Barangay Tipulo, siyudad sa Mandawi niadtong Huwebes sa gabi, September 1, sigo ni Police Lieutenant Colonel Franco Rodolfo Oriol, Deputy City Director for Operations ug tigpamaba sa MCPO, nga ang pag-ila sa person of interest base sa gipahigayon nilang investigasyon pinaagi sa tulo ka angulo nga ilang gitutukan. Matud ni ining nga gikan sa tulo ka angulo, ilahang na narrow down nga do sa usa ka posibleng motibo. Apan si Oriol wala na nihatag og dugang detalyadong impormasyon kabahin ni ini tungod kay padayon pa nilang gisusi ang maong butang. Natay na narrow down na person of interest. Ato karon dili pa na ako ikabutyag sa inyo ang kung saan detalye o nature sa iyang involvement sa to ang kaso karon, but we already have identified a person of interest for this case and we will be gathering pieces of evidence to corroborate his participation on the incident, on the attempt of life, the life of Attorney Karen. Makahinumduman nga tulo ka angulo ang gikonsiderar sa kapulisan nga mao ang trabaho sa biktima isip manager sa Business Marketing and Development Department sa Cebu Port Authority ang posibleng mga kaso nga iyang gihuptan og personal grudge isip posibleng hinungdan sa ambush. Tanan aspeto natay gisubay karon na mga nakalalain na mga motibo
So nakita na to, no, we did a process of elimination. Nakaroon natin gitumbo karon na kanamutibo. O mao sa nakita sa ato mga investigador na most likely na mo'y hinungdan o motibo sa maong pagpamusil. Matod pa ni Oriola nga ang sospek ni gamit og kalibre 45 nga pistola. Base sa report nga ilang nadawat, gikan sa scene of the crime operatives kun Soko. Siya ni ingon nga na-discharge na sa ospital ang anak ni Gonzales. Samtang si Gonzales ang padayon pang nagpaalim sa tambalanan. Si Gonzales na igo dapit sa apapangig og liog. Mary Rosa Garino, CCTN News. Kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo mihangup sa tinguhan ni Mayor Michael Rama nga dito sa South Road Properties ipahigayon ang Sinulo Grand Parade sa sunod tuig. Mga kadagkuan sa Basilica Minor de Santo Niño nagtagbuuban sa kapulisan aron sa pagpangandam sa sinulog. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Sayon alang sa habig sa kapulisan ang paghatag sa siguridad kung mahirayon nga dito na sa South Road Properties ipahigayon ang sinulog 2023 nga may gitinguhan ni Cebu City Mayor Michael Rama. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, nga dali ra nga babantayan ang SRP tungod kay tagduha lang ang entry o exit nini. Itandi sa naandan nga ruta sa sinulog nga naghan ang batayanan. Usa sa nakitang problema sa kapulisan ang kainit sa dapit nga walay kapasilungan sa mga tao ug sa mga contingent lakip na sa mga pulis nga maghatag sa siguridad. Apan bisan pa man ini, bibagitag kaandam ang kapulisan pinagi sa pagpakatap sa libuan ka mga pulis uban sa mga kaabag niini. It would be easier for us, no? Because SRP is easier to handle and to secure considering makontrol na to ang iyahang entry and exit sa SRP. And there are only two entry and exit, so that would be easy for the PNP to control. Si Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, ang Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, bitugan nga nagtigom na silag sugod uban sa kadagkuan sa Basilica Minor del Santo Niño alang na sa pagpangandam sa mga kalihukan sa Fiesta Senior. Mato ni Rafter nga wala pa moapil ang Sinulog Foundation sa maong meeting apan ilang gihisgutan ang daghang mga programa samtang nagkaduolang kapistahan. Magsugod ang mga kalihukan sa Enero 5, 2023 nga angayan nga pangandaman nilibina nga naapa ang virus sa palibot kung unsay angayan nga ipatuman uban sa kagamanan sa Dakbayan sa Sugbo. Gipasalig ni Rafter nga andam na sila sama silang gihimo sa pasigarbo sa Sugbo nga nahimong malampuson bisan sa kadaghan sa mga tao nga misaksi. Giangko ni noon sa opisyal nga lahi ang sinulog sa ubang festival tungod kay dugo kunon kini sa mga langyaw ug lokal nga mga turista. Ilabi na nga abri na ang Sugbo sa mga bisita gikan sa gawas sa nasod. Arnold Bustamante, CCTN News. Lima ang nadakpan samtang usa ka minor de edad ang na-rescue dito sa Sitio Soong, Barangay Tapon, lungsod sa Dumanhog, probinsya sa Sugbo. Atol sa gilusad nga anti-illegal gambling operation sa Regional Intelligence Division 7. Ang mga nadakpan giila nga sila si Rosalie Villalon, Gwendolyn Ricardel, Luigi Pasatiempo, Josephine Colinares ug Arnel Cabunillas. 15 pulos nagpuyo sa maong lungsod. Naatlan sila nga sa mga operatiba nga nang-issue og illegal nga surtres sa maong lugar nga gipanguluhan usab ni Police Captain Jeffrey Grande uban sa mga sakop sa Cebu Provincial Police Office. Nasakmit gikan kanila ang mga illegal numbers game nga mga paraphernalia. Lakip na ang kwarta nga mo'y gigamit sa pagpusta. Matod ni PRO 7 Director Police Brigadier General Roque Eduardo Viga, nga samtang aduna pa'y nagpadagan sa illegal nga surtres dinhi sa rehiyon, magpadayon ang ilang operasyon batok niini. Awhag sa kapulisan nga didto lang sa legal nga operator mupusta sanglit nagbayad man kini og buhis sa gobyerno. Kagamhanan sa lungsod sa Cordova milusad sa free wifi sa ilang munisipyo kaganinang buntag. Ang libre nga wifi alang rahinoon sa mga estudyante ug magtutudlo. Ang kasayuran ni hatod ni Fatch Anthony Inso. Gilusad sa kagamhanan sa lungsod sa Cordova ang free wifi nga sa munisipyo kaganihang buntag. Mismong si Cordova Mayor Cesar De Dayswan ang nangusa paglusad nini atol sa flag raising ceremony tungod nini. Sumaniswan nga didanuna niya nga makaparking sa tubangan nga bahin sa munisipyo ang mga sakyanan aron kini matambayan sa mga tao nga mogamit sa wifi. Hinon, giklaro sa mayor nga kadto ra mga estudyante o mga magtutudlo ang mahimo makagamit sa libre nga wifi alang sa research nga katuyuan. Ikaduha,
tanan nga mga estudyante ra ang makagamit. Ang dili estudyante, dili makagamit. Ikaduha nga makagamit ang mga maestra. Kay basig mag-research po ang mga maestra. Kay basig mas bright pa niya ang estudyante na kaysa mga maestra o maestro. No? So, allowed sila nga arediri aron maka-research. Ang hug ni Swan ngayon sa mga estudyante nga magdala og ID aron sila matagaan og password sa in-charge nini. Aron hinuon, dili makapataka og login sa mga online games. So aron, dili sila maka-access sa mga law-ay nga butang sa internet. Ang lungsod may butang og firewall sa ilang wifi sa mga nasangpit nga sites. Dili pod mo pwede mag-download og games o dili sad mo pwede mag-tanaw og lain pa nga mga tanawonon. Tungod kay usbo nako gibutangan ni nato firewall nga aron ang inyong masudlan katura inyong mga researchan para ang mga ginikanan dili makuyawan na kung unsa na yung sa ilaha mga bata ngadto sa internet. Aron usab mapabilin ang kusog nga internet connectivity gitugan ni Swan nga limitahan rin nila sa 3 ka oras ang paggamit sa sakatao sud sa usa ka adlaw. Fatch Anthony Inso, CCTN News. Lamdag, ubay ni Tatay Dodong Limchua. Si Jesus nakasabot mun sa batiyon sa usa ka tawo nga makasinati og pagdaog-daw gikan sa uban. Tungod kay ang malaang kasulatan nagsulti ka nato nga siya mismo na himong biktima nini. Apan bisan pa sa tanan niyang sinatian, siya nang himong atong tigpanalipod. Iyang yata ang iyang kinabuhi aron kita makasulod sa usak ka relasyon ngadto sa langitong Ama. Iyang himo diri ka nato ang dili nato mahimo sa atong kauling. Kung natong hinulsulan ang atong mga sala, iyang ginalit ka nato ang kaluwasan na way bayan, libre. Kay siya mingon man, na si bisan kinsa ng mudugol ka niya, dili kayo niya sa likway. Kung ang uban, mutukmod ka nato kung kita mudugol kanila, apan ang mga bukto ni Jesus, andam mugakus ka nato. Isilsil sa iyong alimbatakan, kinimutan ugayaw pagduwa-duwa sa pagduol kan Jesus. Sa sabi gayon, siya nagpaabot kanin. Mga iksoon, mao kini ang atong lamdang karong adlaw. Daghang salamat. Shalom. Mao kanto naglangkob sa atong mga balita sa SAYRI 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabalies. Hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. SAYRI 47.